Welcome back for another vlog, and I'm here with Fritz. So, muna si Fritz guys, ako kauban karon, yeah. And nami karon guys sa payag ni Rodwin. There is unsa nga lugar daw way? Mati ni siya no. There's Mati, mga about pila ka kilometers away from Merida proper guys. Maybe 5 tingali or 4 kilometers no. So, dali guys is lindot na siya there guys ng spot sa Merida is because guys, nice ang view sa likod. Lindot ang view sa likod guys, and also nana sila bagong pool diri. They have this new pool and a view deck above sa layo no, and natay i-try unya guys nga lindot kaayo kuan. Bago na siya nga activity diri guys, palwa slide tagwa. Palwa slide. So ang ilang gigamit guys is palwa sa lubi no. So ilo pang gitry nga to then mga tutag no. Let's go. Dito sa payag ni Rodwin guys, you can also stay for an overnight diri and also you can buy foods if you want no. So money ilang room diri guys, good for 2 rooms diri they have this room good for 2, and they serve tinolang manok and mga pambukid yung mga food no, I mean pambukid like kamote and cassava like that. So guys, padulong ta sa ilang view deck dito sa babaw, and good kayong view there guys, very nice. So pwede dito sila magkaon diri guys, look, the table na. Pero pa siya third floor sa pinaka last, and tingnan yung view there guys sa gawas, look. Wow, nice no. And makita sa ubos guys ang ilang slide, ang new slide, look. Ito siya ang view guys, nice kayo no. And makita there guys ang pool. Yes. And Magsanga. Where's the Magsanga? Magsanga Peak. Guys, gihangak na ko guys. Wait yung water exercise eh. So, pudong na to sa babaw. Oops. We're going up from the toppest view. Di ko masigo sa agianan. So, masaka ta guys. Let's go. And we are here. Wow. Ito sa top. Nice kayong view good. So, wani ang ihang top view. Dami kayo guys ang view guys oh. Gihanga ko. Guys, kay bawalan mo guys. Lindot kay diri magtambay guys. Tungod kay nakoy butong guys. So fresh kay nga butong guys. Mag-order mo sa ubos then matambay mo diri sa babaw, no? So kompleto na kayo mo adlaw diri guys. Labi na hingaw na panahon dili init. So ang likod guys oh.
Lamay kaya kuan guys, lamay kaya ang lugar guys. Paano ba fresh air, fresh butong, sa alik na mo. Ano mo sa payag ni Rodwin? Sa Kasi masakay. Dali, sakay dali. Sakay ko sa duha sag duha lang. So ikaw lang si sakay kaya di mo ko pwede. Oh, na ha. Sa bakod. Yan mameno makita nato aron ang kuan. Ang experience nato dire sa payag dire no. So natay kauban. Ito nakasunahan. Natay experience natay kauban nga mga bata no. So karon kita na to ang kanindot gyud sa payag kuan sa Palwa Slide dire sa payag ni Rodwin. So guys, hindi ko pwede mo sakay guys kay di pwede ng overweight. Dako utang timbang so bawal ta guys, bawal ta mo try. Ingon ang naghimo ani no. So si Fritz atong gipasakay ngito. So wala pa. Wala pa. So, ilan ni try guys. Sige, larga. Ha? Larga na, larga. Say hi. Hello. Hi, hello viewers. Okay, ready? Go na. La. Yes. Nindot ba deh? So as you can see guys, na PC no? Dili para inigabot sa pinaka last kuan mo stop siya. So at least safe lang gihapon. So naay agianan dire sa mga mupadong balik na dire no? Pagsakay ba eh? Sus nindot kayo bay. Balik sa pagkabata ba? Mo ba? Oh, kana mo sa ka sa Palwa. Dire ko ma-experience sa pakuan, payag ni. No? Nice kayo guys no? Nakala guys oh. Ito din pabalik dai. Ito din na padong ito balik. So wa salamat kay Apple guys kay di ko kakuan, hindi ko kasakay. Bawal ang overweight. So guys, kumanang ilang pag-slide ko uphill. So, that's it guys. Ako may gihanak ba? Ako may gihanak. Di ba na ako nag-food? So guys, see you in the next video. See ya. Peace.